RMN Production Center. Mudalit kaninyo Nining Subilanon. Hilom na anak. Ili. Tulog ka na. Wala din. Imong nanay. Laylay sa ka mapinanggaong inahan. Kadtot yenda. Bakal papay. Ili, tulog anay. Bisag unsay mahita po. Dili kabiyaan ni nanay, anak. Pasakitan ko ni mo, Mila. Mauni angay ni mo. Dugo. Dugo. Anak ko. Dili ka biyaan ni nanay. Laylay. Nabati ko usap ang Laylay. Haid ka rin magikan. Ayaw. Ayaw! Ah! Ang laylay ni Mila. Ang laylay sa sakinahan, makapahinanok sa iyang anak. Apan kung may babati kang laylay sa tungang gabi, mahinanok ka kaha. Ang laylay ni Mila, tagsulat Marites Parba Albores, Direktor June Caraca Pujanes, Spener Joel Bense, Recording Editor Randy Tayad, Soundman Aldwin Nakurda, dalit sa RMN Drama. O karon sa sumpay ni Bagotang Sugilanon, ang laylay ni Mila. Gaduda gyud lagi ko nga may nasadaan kitong tawana. Pero, no? Kisa mo yuga? Aw, yuga. Pag-on ta mang yugang karahua ka, pag-on ta yuga, aron nga, mutuga ka sinuod, hantog nga musulti ka na ko sinuod kung si Kitsa gibuhang hisadaan. Ha? Uy, tayo sa hala. Hala? Dili ka nga. Hala, Diyos ko. Hala! Husto ka kitong kalit nga katahap nga may santop sa kung una-una? Ha? Siya ka? Si Usting ka ang sadaan? No, hala oy. Makasala man lang ta sa una-una ni Muting, oy. Pero, kito na hitabo ni mo, God, nga mura kagihamok. Murag dako-dako magyud kitong sala ni Muting. Unya, murag, parehas mo si Senyorito Stanley.
Mura mo gipanghamok. Aw, laki pa masabgana si senyora. Ay, hala, ikaw gika ang sadanteng? O nabahigan ka lang sa sala at tong amo na tong hambugira? Ay, pastilan. Galabad naman lang hinuon akong utok nga nagahuna-huna sa posible ni mong sala, ting, oy. Namo padayon ako sa gawas, oy. Dili una ko maguna-una ubisan unsaway. Kay kakapoy, ay. Kapoy! Linawon una na ako ang utok. Linawon sa din akong utok. Bisan sa makadiyot lamang. Diya una kateng. Ay, shit. Kasakit pang iliw kini akong atubangan, oy. Ay, bisit. Matandog siya sa akong brief every time nga muliho ko. Giwaho ko. Magko og tubig sa ref nga niyaning akong lawak. Aray. Nga naman eh. Muraman nagkasamot ang kasakit ni ini. Dili man niingon ini kasakit kagabi eh. Pero, nga nung mas may grabe man ni karon. Mura dili na matandog. Ay, skit ay. Umuwi nila dyan kong liyok. Makabarog ko. Ay, shit. Kasakit. Ay, kasakit. Shit. Ay, hubuong ko na akong kasunis, be. Ingon man akong brief. Aron, wala mo sabod sa akong samad. Ay. Bisit. Kalisto yung ilihok ko, eh. Nakuha na ako akong bakos. Idugan ko lang sa paghubong akong kasunis sa brief. Inayon ko lang mayo. Oh, shit! Kaptos! Naupot. Napaubos na ako akong kasong na supreme. Masiyahay ng pamatiyon nga. Huwag na makasabot sa akong panit. Ipadayon mo sa paghupo. Shit! Nasabot sa akong t-shirt. Ang apong akleche. Ay, kaptos. Kamay sabot sakit na kayo. Mga karas sa batong gabi. Ang karong parte na yung sakita. Tanawon ko ni Beko. Tanawon ko ni Beko. Kung saan yung samadan ni Beko. Tingalig may sugsug kini nga kahoy nga habilin. Hinungdan nga may sakit kini maayog bisan pasabot lang akong tanawon. Dili. Ngano ko ni. Unsay nagtabo sa mo? Ako kinataw! Lola! Lola, help me! Lola, help me! Litsi, Lola! Litsi. Makapila kay gayon akong nagsigi og dial sa numero sa airlines karong adlaw. Apan wa gyud gihapon. Mawa. Mubalik ang dial ton. Apan wa gyud gihapon nako makontak. Buiset. Lola! Oh, si Stanley, ang akong apo. Help me, Lola! Help me! Coming! Lola is coming, apo! Lola! Lola! Ria! Sa'yo na mo? Diyos mio!
Unsa ka nang imong gibuhat? Nganong gipaubos mo ka na imong karsonis? Iho, isulob ka na pagbalik. Dili na ka na mahimo nga makita pa ni Lola. Sige na, pagdali. Isa ka. Lula. Lupa daw. Tarawa. Tarawa. Unsa? Tarawa ba? Apo, dili na mahimo. Yung tubig na aron patanawon pa ko ni mo niya na. No. Please. Ngano ba? Usa may nahitabo ni mo, ha? Usa may problema ni mo? Diyos ko. Stanley? Ang imong... Nabuto sa dakong sama ng akong kinatao, Lola. No! Ngano ka na, ha? Unsay nahitabo ni Ana? Unsay mo gibuhat ni Ana, Stanley? Wa? Dili mahimong wa. May gibuhat ka gyud nga. Kagabi. Ingon sa nagdamgo lang ko, Lola. Huwag ko masayot sa akong gibuhat. Habi ko, pang babae, ang akong gigakos. Huwag ihap-habiuran dito sa may hardin. Punuan sa manggang akong ihap-habiuran dito, Lola. Nakita ka tong tanan ni Adel. Unsa? Pero kamay garas sa kinigabi. Igurang ni Aptos. Haban garon, naibaw na ko kasakit na kayo. Dili na matandong sa kasakit. Hinungdan nga, giubo ko ang kasukri-sukrip. Maunag kini karon na nga akong nakita, Lola. Naputo sa sadakong samad ng akong kinatao. Ay, Lola, tanawa sa... Oh my God, Stanley, ako. May nana nga nang gawas gikan sa samad sa imong kinatao. Lola. No. Dili may mong mayroon ini gini, Lola. Kinanglang pabayo na kinilula. Help me, please. Shh. Ayaw pagila. Shh. Lola will help you. Magadto kita sa doktor. Patambalan ta ka na sa usa ka espesyalista. Mamaayo ka, Stanley. Mamaayo ka. Dili ko gustong maputol ni Lola. No, of course not. Dili ka na maputol, iho. Karon dayon, mga kita sa ospital. Patambalan ta dayon ka na, Stanley. Okay, let's go. Dali na. Tabangan ko ikaw sa pagbarog, ha? Ini. Sakit kayo kumatandog, Lola. Mas may sakit pa ni karon. Iho. Sakit, Ray. Iho, Lola is trying to help you. Ini. Dali na, barog na. Wa na lain kita. Sige na, wa na lain sang makatabang na to din karon ko dili kita duha. And so you have to help yourself to stand. Barog. Oh, kana. Slowly. That's it. Okay na. Okay. Nakabarog ka na. You're doing great. Kaya mo yan. Kaya lagi mo. Relax. Now, walk. Og agakon ka ni Lola. Ini. Dili ko kayo mo sa paglakaw, Lola. Sakit ka. Ayaw ko matandog. Murag maibot ang ako tinahay sa kasakit. Aray. Kupti lang. Kupti. Aron dili mo labiyog. Dili ka masakitan. Kupti. Sakit. Yes, I know. Sakit. Lola knows. Sakit. Apan iho, dili mahimo nga ako ang mukupot ni Ana. Ikaw mismo ang mahimong mukupot ni Ana. Samtang mulakaw kita paingon sa ubos. Okay? Busa, sige na. Kupti na ka na ang dili mo labyog o makaabot na kita sa silo. Okay? Okay. I will try, Lola. Okay, try it. Singit ka pag-usab. Unsa kita mo ni mo, Stanley? Unsa po?
Lola. Tanawa. My balls. No. Look at my balls. Apo, kinahalan pa bagid nga mutanaw ni Ana. Tanawa, Lola. You need to look. Your balls? Sige. Mutanaw na si Lola. Sayo na kaya ka ng buhaton ni Lola. Ako nagpadako ni mo. Og naanag na ko niya ng... My God! My God! Iho! Wapa ka na kaganiya, dili ba? Ano man, Ano may dagan ka ng imong samad sa imong itlog? may samot kasakit ka. Ego ka mula kang kulula sakit. No. Kinahanglan madako dahil ikaw sa ospital. Help! Mga kitagtabang sa ato mga saon. Sa Lula. Layo bagi ka din sa manyo ng atong plantation sa kapig-kakao. Aray. Si Naring. Doon ko na si Naring. Papangayo sa tabang. No. Don't leave me. No, mubalik na ko, Apo. Mubalik ko dayon, ha? Diha ka una. Naring. Aray! Shit! Sakit! Sabay ni tabo niya ang ginataway. Nganong man ini! Aray! Lula! Magdali! Lula! Naring! Animal! Naring, hain ka na ba? Letse! Kay ganiha pa ko nagsigig tawhag. Dito pa sa taas, sa panwagyod kami tubag na ako. Naring! Animal! Hain ka ba? Animal! Gihanga kong maipagdali-dali ka naog. Ang akong tuhod. May tukarang kasakit sa akong tuhod. Murag matumba ko sa kasakit. No, dili mahimo. Kinahanglan makaabot ko sa lingkuranan. Kasakit aning ilakang. Naring tabang. Ang akong tuhod. Nga naman kalit lang nga dili ko na malakang. Kay galaan dapiton ko mo sa pagpaminaw sa uban pang masumpay ni pag-utang sugilanon. Ang laylay ni Mila. Tagsuwat Marites Parba Albores, ubo sa direksyon ni John Caraca Pujanes, Spener Joel Bense. Recording editor Randy Tayad, soundman Aldwin Nacurna. Dalit sa RMN Drama. Tulaga